The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have everlasting life. For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved." We have been saved by grace through faith, that not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest any man should boast. But as many as received him, he gave the right to become children of God, to those who believe in his name. Niining tungura atong andamo ng atong tagsatag sa kawalgingon nga aron kita maandam sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Kung ikaw sa ka magtotoo, if you are a believer in Jesus Christ, then as a Christian, gikinahanglan nga mosunod kita sa mando sa Dios. Una, kita magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga kita mapunan sa Espiritu Santo, o kita makabalik sa atong pagkikambitay ngadto sa Dios. Our fellowship, pinagi sa atong paggamit sa prinsipyo sa 1 John 1:9, which says, "If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness." So, mga sala sa una-una, sala sa dila, sala nga sa buhat, kini mahimong babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ako ka na maghihatagan sa mga examples of mental attitude sins and sins of the tongue and overt sins. Kining tanang mga matang sa mga sala maka himo kining babag. It becomes a barrier to our study. Therefore, we have to use 1 John 1:9 aron kita punan sa Espiritu Santo, makabalik kita sa pakikambitay ngadto sa Dios. Therefore, alang kanimo usab nga wala pay kalwasan, gikinahanglan nimong paggamit sa imong kabubuton o paghimo nimong desisyon, pagtuo, pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas o Ginoo. Therefore, sa hilom magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Ama namo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo sa imong grasya nga nagalihok sa among kinabuhi. Grasya nga kami nakadangat dining dapita, imo kami gidala og sa among kabuhi panin nga among lawas kini gumikan lamang sa imong kaluoy, sa imong gugma, sa imong kortesiya o grasya. Kay ikaw nagalihok pa man sa among kinabuhi ang imong plano nga wala pa mahuman, busa imo pa kami ipabuhi aron kami makapadayon sa pagtuon sa imong balang pulong, pagpakaon sa among kalag. Busa nining among pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Salamat o Dios. Nining Bible study through the YouTube ubo sa Balbido Evangelistic Ministry. Bani kami sa among pagpadayon nini ang pagtuon ni adlaw sa ngalan ni Ginoong Jesucristo king tanan namong giampo.
Amen. Well, may adlaw sa tanan natong mga kahigalaan o mga kaigsuunan diyan ni Kristo. Diyan sa kita, grasya nga nagaginhawa pa kita o kini humikan kay nagalihok pa ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Busa, aniya pa kita magadupot sa atong tun-anan nga giuluhan og the doctrine of the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Okay. Now, dili kita makaigugma kung sa katao. I'm talking about any person kung wala pa kita makaila kinsa unsa siya. We ka na. Labaw na nga to sa Diyos. O kung ikaw, you claim to love God, and you do not study His Word, then it's just some kind of a lip service ka nang imong pag-claim nga imong gihigugma ang Diyos. Kaya labing tinuod, di ka makahigugma sa Diyos kung wa pagkakaila niya. Well, tingali, sa gamay pata, gidata sa ginikanan sa pagsimba, o sa nakaabot kita sa pangidaron nga daghan at mga pangutana o naginganlan og age of accountability, mangutana ta kinsa man ang Dios, mangutana sa itong ginikanan, tay, nay, o ma, pa, kinsa man ang Dios, kinsa man si Ginoong Jesucristo. All of this, okay? Now ka na timailan nga ikaw nagkakabot yan ang age of accountability. Ikaw magsige o sukna, pangutana, daghang kang pangutana, kay you want to know more. That means ang Diyos tungkol sa iyang pagka-omnisciente na ibaw siya nga ikaw nangita niya. Okay? So now it becomes God's responsibility to send a messenger to you nga mao'y mo pasabot mo patinaw kanimo sa bahin sa kaluwasan. Unsaon nimo pagkaluwas, unsaon nimo kanang mapanagi ang kinabuhing wala na katapusan. So mao na nga akong balik ko ng prinsipyo nga dili kita makahigugmag usa ka personang wa na tumaili. Mao na nga kitang mga anak sa Dios na nahimo kitang anak sa Dios, kumikan sa atong pagdawat kang Ginoong Jesucristo ingon nga atong manluluwas. Kaya nadugtong nahiusa naman kita kaniya kay iyang gipamulong diha sa Juan 14:6 nga ako mao ang dalan, ang kamatuoran, o unsa ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Therefore, mi dawat kita kang Ginoong Jesucristo o karon nahimo kitang anak sa Dios. Nahimo kitang mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, the royal family of God. Busa, gikinahanglan kitang mutuman sa mga kasuuan, mga kanang pag-ila sa kabubuton sa Dios, sa iyang tuyo, sa iyang plano sa atong kinabuhi. Ug dili nato kini makatunan gikan sa unsang mga tinubdan gawas lamang sa pulong sa Dios. Ang Biblia na diha na isulat ang mga pulong sa Dios. O kining mga pulong sa Dios imprintado tun-an kana aron mo gawas gyud ang buot ipasabot sa mga kapitulo, mga bersikulo diha, o atong katunan ang mga paagi sa Dios, ang protocol sa Dios, ay ang plano sa atong kinabuhi. Ug diha maila nato suod kinsa ug unsa ang Dios. Sa diha nga makabot nato kanang pagkasuod ngadto kaniya, we become intimate and close to our God, then na kay katako sa paghigugma kaniya.
kaya nakaila ka naman niya. Sa basic doctrine nga itong pagatunan, human kita maluwas, ikinahanglang tunan na to ang mga kinaiya sa Dios o kini mga basic, mga sinugdanan, kini mga pagtulunan nga gikinahanglan nga atong agian sa dili pa kita makakabuot sa ato yung tumong ingon nga mga Kristohanon nga mao ang pagkahamtong espirituhanon, spiritual maturity. So, kung labason diha sa imong panumduman ang atong gitun-an sa miaging pipila ka mga adlaw, na ay mga kanuman ug 8 ka mga titulo atong gitukbil. We touch on the 68 titles of our Lord Jesus Christ. So, agig labas niini sa imong panumduman nga mao kini ang atong Dios nga atong simba o kita na dugtong na kaniya, nahiusa kaniya. So, agi o kanang panumdum nimo ang nag-unag yung titulo o title of our Lord Jesus Christ nga siya eternal life, kinabuhing walay katapusan. Siya ang pulong sa Dios, the Word of God. Mao ni mga title ni Ginoong Jesucristo. And then the atonement for sins, the tree of life, kahoy sa kinabuhi, o tanaman sa kinabuhi, the light of the world, ang kadanag, kalamdag sa kalibutan, the true vine, Savior of the world, the good shepherd, the anchor of our soul, the resurrection and life, the Lord of hosts, the only begotten Son, the way, the truth, and the life, the Messiah, Son of God and Son of Man, the man of sorrows. Well, pipila lang kadto atong pahinumdum sa atong kalag, of course. Ilhon nato ang mga titulo ni Ginoong Jesucristo. Once in a while ato kining paghisgutan. Okay? Kay magpadayon man kita sa tuki nining atong tun-anan nga giuluhan of the doctrine of the hypostatic union of our Lord Jesus Christ. Now, ato nang nibaw-an nga si Ginoong Jesucristo is the only unique person in the entire universe. The unique God-man. Okay? O mao na nga ato kining ipadayon. Okay? Well, diha tamubiya niining prinsipyo last time nga nagaingon. Principle. Human solution is no solution. Only divine solution is the real and right solution. Ang tawhanong solusyon o kasulbaran, dili kasulbaran. Ang bugtong solusyon o sa kasulbaran, mao ang Diyos nun nga solusyon. Mora. Okay? So, mao ni prinsipyo nga itong gibarugan. Now, atong hinumduman usab ang doktrina nga nagatudlo ka nato natong mga magtotoo nga niadtong unang pag-anhin ni Jesucristo dinhi sa kalibutan o ni kanang kinabuhi siya uban sa mga katawhan itong panahon na iyang gituman ang misyon dinhi sa kalibutan. Iyang gituman ang iyang misyon, ang iyang tahas say pinaagi sa unsa sa iyang paggamit sa tanan nga mga espirituhanong mga kagamitan, kasangkapan
nga gisangkat sa iyang langit nung amahan, sa way paggamit sa iyang Diyos nun nga kinaiya. Mao ni gingan lang doctrine of kenosis. Now, kini si Satanas atong naibawan sa atong past lesson, si Satanas nga mao ang arch enemy sa Dios. Miswayod, aning kamot gid siya pagtintal kang Ginoong Jesucristo nga kung mahimo to turn the stone into bread, nga himuong pan katong bato kay nandong panahon na nagapuasa man si Ginoong Jesucristo sud sa kapatan ka mga adlaw dito sa kamingawan. Apan ang atong Ginoong Jesucristo mipanalipod siyang kaugalingon pinagis paggamit niya sa pulong sa Dios. He defended himself by using God's word. O mao na nga kita nga mga anak sa Dios gikinahanglan nga unsa mo defend mo panalipod sa atong kaugalingon kung tintalon ta manalipod sa atong kaugalingon pinagis paggamit sa pulong sa Dios. Ang mga kamaturan nga to nang na excuse me, nasilsil o na katunan ay ipagamit man yun. Mao bitaw ang tuyo sa pulong sa Dios. Tuyo sa kamaturan mao nga kinitun-an o kanang tuuhan o gamiton. Mo ni tulo ka mga the most important ingredients nini. The word of God must be unsa for our benefit. Nga kini katunan, tunan, katunan, tuuhan, kanya gamiton. See? Wa may kapuslanan ang pulong sa Diyos kung di na to gamiton, di na to tuuhan. Kasabot ka? Mao na'y tuyo sa pulong sa Diyos nga atong tunan, katunan, sabton, o inubanan sa imong positibo nga kawabuton, o unsa imong tuuhan. You believe in it, you put your faith on it, musalig ka niya na, mutuo ka niya na, mudawat ka niya, o mo na nga ang Espiritu Santo na mo unsa mo patinaw gyud kanimo tataw ang tod na mahimo na yung tinuod gyud pulong sa Dios, more real than anything in this world. Mao na. So mao na nga mo kana sige no sa Kristo may perfect model. So atong siyang sundon. Nagmatinumanon siya. Nagmaninaugon. He became successful, victorious. He was a winner. Winner, mananaog. Kay iyang gigamot, iyang gigamit usab ang mga kanang pulong sa Dios nga iyang nakatunan sa iyang pagkatao. Okay? Mao na kitang mga anak sa Dios, mga magtutuo, gimanduan kita si Piso size 11, we have to what? Use the whole armor of God. Kita mga magtutuo, kinahanglan mo gamit niining armor at all times. Kung saan man, pinaagi sa kung giingon, di padugay, tunan, katunan, kanang tuuhan o gamiton ang pulong sa Dios. Now, only when we reach spiritual adulthood that we can use niining atong di ba atong hisgutan na gahapon atong hisgutan ang defensive action. See? Defensive o offensive. Now, only when we reach sa spiritual adulthood kung magkakabot ta niya na nga magamit na to ang offensive action against ni Satanas. Mora na. Dito makagamit ni kung wala pa kakabot ng spiritual adulthood. But samtang kita naapa sa atong spiritual childhood, pagka batanon pa,
we can only use our defensive action, pagpanalipod. See? Ang offensive action mo pag-asdang. Okay? Whereas ang defensive mo kanang panalipod. O so mo na samtang hanapin kita sa spiritual childhood, ang ato magamit mo lamang ang defensive action. Batok ni Satanas. Kay nagaatubang man kita sa espirituhanong away, spiritual warfare, spiritual combat. 24/7, 365. See? But ato ning hisgutan last time nga spiritual combat is not a matter of prayer. Dili. But it is a matter of attaining. Pagkabuot na to sa spiritual adulthood. Pagkahingkod. Gani, ang pagampo, dili man ni kanang usas mga problem-solving device. It's not. Naibaw ba ka? Dili ni kanang problem-solving device ang prayer. Kaya ang labing tinuod ang atong pagtanaw sa pagampo. Prayer is our spiritual communication with God. Espirituhano na itong pakigsanduro o pagkukabildo uban sa Diyos. Now, nagkukabildo ka ba sa Diyos? Are you communicating with God? Mao ni prayer. Mao ni how we communicate with our Heavenly Father. Now, by the way, ayaw na gyud ni kalimti ako na po ning gisubli nga when we talk about the principle human solution is no solution, only divine solution is the real and right solution. Kining divine solution makatunan lamang nato sud sa atong gitawag og operational divine sphere. Mao man ang atong residence. Ang operational divine sphere mao ang atong residence, ang atong function, atong momentum. Sud ni ining gitawag og royal palace. Imagine, harianong palasyo. O kung balikon nga kini is a system of thinking, a mental attitude. O kini maong matang sa pagkinabuhi nga naa sa sulod sa Operation Divine Sphere. This is what we have been discussing all these years. Duha naman katuig hapit kining atong Bible study through the YouTube. Mao ni atong sigig malmal nimo, sigig pasabot nimo, sigig patin-aw nimo kini ang matang sa pagkinabuhi ang gitawag unique spiritual life of the believer. O kini mao ang imong offensive weapon. Offensive. Pagdasdas, kanang harong, pakigharong nga weapon hinagiban. Og di man iusap, ayaw na gyud ni kalimtipod katong tulo ka spiritual skills. Tulo. Rebound, Operation Z, og ang imong paggamit sa 10 problem-solving devices mo ni ang tulo ka spiritual skills. O ato na nga sayran usam sa mga past lessons na to nga the spiritual life requires both offensive and defensive tactics aron atong to combat our spiritual enemies, just like in martial arts combat. Kasabot ka. Mao na nga kinahanglan di na gyud nato makalimtan kining napulo kasulbaran sa mga kanang suliran. God's 10 problem-solving devices nga deployed kini sa flat line sa atong kalag. Mao ni ang atong spiritual weapon. Now, nimo mutuo ka ba niya? Di. Kay
We have our volition, we have our free will. No. Now, by the way, unsa man gyud ang nagakompose ning defensive weapons? Well, defensive, okay? Defensive ang kanang panalipod, kanang defense imong panlibdan imong kaugalingon pinagi sa mga hinagiban nga espirituhanon. Unsa may nag-una nini? Rebound. Ikaduha, feeling of the Holy Spirit. Automatic na mamusunod na. O ang faith rest drill. Okay? Rebound. Pagkumpisal. Feeling of the Holy Spirit, ang pagpuno sa Espiritu Santo kanato. O ang ikatulo, mao ni ang pagtuo, okay? Faith rest life. Sa may binisayan nini, kinabuhi kini nga may pagtuo nga nagdala og pahulay. You see, just imagine, kanang pagtuuha nga nagda og pahuway. Faith, mao nang gingan lang ito, faith, rest, life. So mao ni ang tulo nga langkob din ng defensive weapons. Ug adto sa offensive weapons, offensive, pagdasdas, kanang harong, pagigharong, kanang pagdasdas. Okay, mao na lang na atong binsaya nga mahubad nining offensive weapons. Mga hinagiban kining gamiton sa pagdasdas, pagigharong. Unsa man nag-una nini? Grace orientation. Sunod, doctrinal orientation. O ang ikatulo, personal love for God. Grace orientation, ang imong pagpahiluna na sa grasya. Ikaw ka na oriented na, nahiluna na sa grasya. Bisag unsa na imong tan-awon sa kinabuhi, grasya. You see, gikan ka na sa Dios. O ang ikaduha mao ang doctrinal orientation, ang imong pagkahiluna na gyud sa doktrina sa pulong sa Dios. Sa bisag unsang mga butang o circumstance in life, imong matan-aw ang doktrina nga mao'y magauna ning tanan. O yang ikatulo mo na ning personal love for God. Personal man ang atong matang gugma ngadto sa Dios. O ang atong gugma ngadto sa atong isig ka tao, gingan lang nag-impersonal love. Samtag na. So, love for God, mo ni gingan lang personal love. Love for all mankind, mo ni gingan lang impersonal love. Kasabot ka? So, samtag na. So, mao ni ang tulo nga nalangkob nining offensive weapons. Grace orientation, doctrinal orientation, personal love for God. Now, once maka-establisar na kita sa atong defensive action, we can say that we can kick off our offensive action. Then, unsa resulta? We win in the spiritual fight. Now, we use our spiritual skills. Unsa man tong tulo ka spiritual skills nga tong gitun-an na. Spiritual self-esteem, may naguna. Spiritual autonomy, ikaduha. O spiritual maturity, ikatulo. Mao ni ang tulo ka spiritual skills nga giatbangan po na sa tulo ka arrogant skills. Ang arrogant skills, kanang self-absorption, ato lang ihikling una ni nato kay di ko gusto kanang magkalibog ka mo niya na. Anyway, ang arrogant skills ato nang hisgutan later. So, ipagamit kini nato kining atong giingon og spiritual skills
spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Now, unsa man gyoy katuyuan o tuyo niining atong offensive action? You know what? The aim, ang kanang tumong gyud nato niining atong offensive action is to be able to fulfill nga matuman nato ang protocol nga plano sa Dios sa atong kinabuhi. Isip mo na tuyo sa offensive action aron natong matuman. Now, a Christian's offensive action mo ni ang ato naman ang gisgutan po, post-salvation epistemological rehabilitation. Mo ni offensive action ni post-salvation epistemological rehabilitation na pa ng outreach, na ng evangelism, mga Christian functions, etc. Mo ni ang unsa Kristohanon nga offensive action. Now, by the way, kung kita magtuon sa pulong sa Dios, atong tunan as a whole sa kinatibukan, not just by verse or by chapter, or worse, by just memorizing some verses without learning sa doktrina o mga prinsipyo nga nagpaluyo niya na. That is why, mo hinungdan, nagikinahanglan natong tunan ang Biblia as a whole sa tibuok. You see? So atong nakatunan na ilhan si Ginoong Jesucristo, pinagi sa atong pagbuhat nining pagtuon, routine na nato kini. Mao atong priority. Now, when we prioritize God's word, okay, in our life, it should be coupled with that positive volition. Kaya ang nainumdum pa ba ka sa tulo ka kanang attitude, tulo ka mga attitude pagtagad ganito sa pulong sa Dios. Tulo ang naguna niini, cold, bugnaw ang imong pagtagad. Ikaduha, lukewarm. Sa may binisayag lukewarm, inadlaw. Okay? Murag ang ba? Ang ikatulo, ibaw ka kung sa ikatulo, boiling hot. Ato naman ang gitunan po din, no? Kung sa binisaya nining boiling hot, nagbukaw-bukaw, nagsukaw-sukaw, boiling hot. Mauni ang buot sa Dios nga atong batunan. This kind of attitude of boiling hot towards our attitude ngadto sa pulong sa Dios, pagtuon niini. God kanang wills that mo ni ang atong attitude ngadto siyang pulong ug ngadto kan, of course, di man na mabuwag lagi ang living word, ang written word. Ang written word, ang Biblia. Ang the living word is si Ginoong Jesucristo. Mo na nga, they are one and the same. So mo na nga, gikinahanglan nga atong tunan ang iyang pulong kay mo kini siya, si Ginoong Jesucristo. Mo ni nagtuon kita sa hypostatic union niya, kay mo man niya itong dugukan sa itong gitunan niya. We learn, we study and learn sa hypostatic union ni Ginoong Jesucristo. Pinagi niya itong pagtuon sa Biblia. You see? Si Ginoong Jesucristo mo ang main subject man nila. Siya gyud ang kanang sentro, main subject, or the center sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Thus, we study the Christian way of life to be able to fulfill, matuman gyud nato ang kabubuton sa Dios sa atong kinabuhi samtang niya pagita niining ginganlan o walog sa mga luha, the valley of tears.
while we are still on earth. So, we, atong itunan kining at flat line of the soul, every believer's garrison kini. And there, ato usap nga nakatunan both offensive and defensive tactics sa Kristohanong pagkinabuhi. Now, tiwan nga si Ginoong Kristo gitintal ni Satanas, gawa niya itong gitintal niya si Ginoong Kristo nga himuon tong bato nga pan, okay? To turn the stone into bread. Now, Matthew 4:5-6 sa gisulti. Si Ginoong Kristo gitintal na pod ni Satanas nga siya muambak, just imagine, to throw himself from the pinnacle of the temple. Si Satanas mikuot po kuno siya, mikutlo po siya sa kanang balaang kasulatan nga he shall give his angels charge concerning the moto iyang quote sa may tubag ni Ginoong Kristo naapag na iyapag ng gi-quote ang Salmo 91:11, Psalm 91:11, for he will give his angels charge over thee to keep thee in all thy ways. Tiyaw mo na. Now, so may itubag na Ginoong Kristo, began Satan, pahawa, thou shalt worship only God. Now, Proverbs 3:5-6, ayaw na ni Klinti. Unsa ni? Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct thy paths. Na. So, mga ito, ang gitubag yung Ginoong Kristo, yan itong gitintal siya nga paambako ni Satanas, kay di man siya kuno daot o muambak, kay ito ang may mga anghel nga mo sa pupo niya mo saho niya kung sa diyan, kay pinakot lagi niya ang Salmo 91:11. So si Ginoong Kristo mitubag sa pinagis balang kasulatan, Matthew 4:7, and sige, Jesus answered him, it is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. It is written again, thou shalt not tempt the Lord thy God. Now, okay. Ang hypostatic union ni Ginoong Kristo, mao kini ang doktrina nga nagalatid nga siya 100% nga tao ug sasama usab nga higayon at the same time 100% pud siya nga Dios. He is 100% humanity and 100% deity. Apan ang ito hinugduman kanunay nga although the two natures are separate from each other, bisan nagmuwag ni kining duha niya ka mga kinaya do not mix together, wa magkasagol. That's what makes our Lord Jesus the unique person in the entire universe, in the whole universe. So this doctrine therefore needs a thorough study, makuti, kanang maukiton yun. Okay? Thorough study, meticulous, o careful study. Ngano? Tungod kay kining doktrina has been so misunderstood and so misinterpreted by many religious groups. Tinood. Gilain lang sabot. Gila gituis. Mga bantay yun kung magtuon tani ining bahina. We have to be very discerning, very meticulous, very careful. Now, sa iyang pagkinabuhi din is kalibutan, si Ginoong Kristo may gamit sa iyang
divine sphere. Ang tawag sa iyang divine sphere? Prototype. Ang ato karon sa atong panahon sa simbahan, operational divine sphere. Og si Jesu Kristo, gawas-gawas siya kinaiyang makasahid na possess any old sin nature. Okay? He did not have Adam's original sin. Mo na. Awa gyud siya makabuhat og bisag gamay nga sala. Not a single sin. Kay naay atong barugan ng prinsipyo nga Latin kining pagapulong. Paminaw. Ang una ni nagingon, posse non peccare. Posse non peccare. Unsay pasabot sa in English? Able not to sin. Able not to sin. Kaya nga no, tungod kay siya didto raman gyud makapuyo sa prototype divine sphere all the time. Sa tanang gayon. Okay? Unya ang sunon nga musunod ni ining posse non peccare mao ang non posse peccare. Ang sabot pasabot sa in English, not able to sin. Okay? Kaya nga naman, not able to sin. Because he was God. Now, balik ko na ko. Posse non peccare, able not to sin. Non posse peccare, not able to sin. Iman din ha? Ayaw na ni kalimti. Na si Ginoo Kristo, depended, nagasalig ragyod, o nagasalig ragyod, upon his humanity not to sin. Nagsalig ragyod siya iyang pagkatawhanon nga dili siya makasala. But let us remember that he did not depend on his deity. Wala ba? Wag siya magasalig, o siya magasalig, o he did not depend on his deity sa iyang pagka-Diyos. Nga naman, tungod kay iyang pagka-Diyos, cannot really sin, of course. Di mo yun sa may Diyos nga makasala. Muna ang tubag. Because his deity cannot really sin, but his humanity can sin. But he was not able to sin. Do you know what I mean? Nagkasabot ka ba? Dili niya mahimo ang pagbuhat og sala. Why all this? Mga tanang ko niyo. Ngano man? Tubag? Tungod kay he is showing to us, iyang gipakita kanato nga si Ginoong Kristo did not depend sa iyang pagka-Diyos, but to utilize his being human. Ang iyang yung pagkatao, ang iyang gigamit. Okay? Hebrews 4:15. Atong blihan ng atong Biblia diyas, Hebrewanon, Kapitulo 4, versikulo 15. Nag-iingon kini, for we have not an high priest which cannot be touched with the feeling of our infirmities, but was in all points tempted like as we are, yet without sin. Now, kining giingon diya, for we have not an high priest which cannot be touched, which cannot be sympathized, uban sa kanang pagbati of our infirmities. But in all points, tempted like as we are. Tintal, siya sama sa pagtintal nato, of course. Apan si Ginoong Kristo, yet without sin. Manag-iingon diya sa mga bersikulo. Ang atong Ginoong Kristo did not really utilize his being God. Wa niya gamita gyud ang iyang pagka-Diyos, as we can understand atol sa tulo ka mga tentasyon ni Satanas, nga gihimong Satanas, that he confronted. Kay abi ko nimo, si Satanas mitintal sa atong Ginoong Kristo sa iyang pagkatao, not his deity. Kaya di man mo matintal ang Diyos. Because kini si Satanas, nahibaw man, he cannot do anything about our Lord's deity. Nahibaw po na siya.
So ang iyang punteriya, iyang kanang gi-confront mo ang iyang pagkatao, our Lord's humanity. Kaya ba man si Satanas lagi he cannot do anything. Wa siya mahimo sa pagka-Diyos ni Ginoong Kristo. So, mi concentrate kini si Satanas on our Lord's humanity by tempting him. Now, the target of all forces of evil mao ang pagkatao sa atong Ginoong Kristo. Don't forget that. Ang target na sa tanang forces of evil ang iyang pagkatao. Kung subliyon, nga since our Lord's deity cannot be tempted, Satan targeted our Lord's humanity. Mao iyang i-target. That is why kitang mga magtutuo ni Ginoong Kristo, kita gimanduan to learn, kanang study, learn, believe, apply God's spiritual assets to be able to suppress atong maduot, mapildi, maparot, okay? Maduot nato ang mga tentasyon. Now, we have no excuse not to be victorious against any temptation. Huwag kita ikapangulipas. Now, of course, kung maluyahon ka pa, you are still weak in your faith. Pagbarog. Kay bago ka pang nagtubo. You see? Mo nang gimaduan, tas pulo sa Diyos. Pagpadayon yun. Pagkamalahutayon. Pagkamasigihon. Pagkamakugihon. Mo na. O pagkamainiton. Boiling hot sa atong pagdagad. Ngadtos pagtuon sa pulo sa Diyos. Apan, nagyapoy prinsipyo, it's all a matter of choice. Narag yun mo. You see? Ayaw na ito kalimti katong 7 ka mga requirements, mga panginahanglanon sa espirituanong pagkinabuhi. The 7 requirements in the spiritual life. Ninumdong ka pa. Number 1, routine. No ni atong ibuhat. Routine na magini. Adlaw na magini. Wala hunong niyo eh. Kada adlaw, matag adlaw. Okay? Rain or shine. Unsa pa. Nga. Satanas, kagot kini yung mga ngipon ini. Kung ikaw nagamalahaw tayo, nagapadayon, masubayon sa imong pagtuon sa pulong sa Diyos. Kay eventually magkakabuot ka. Kita ng mga Kristohanon nga nagmakugihon, nagmatinumanon, pagsunod sa mando sa Diyos nga patunon ta siyang pulong. Take in Bible doctrine on a daily basis. O let all these doctrines that we are studying sink in sa atong kalag. Mahimon ning pahin sa atong right lobe of the mentality of our soul. Mo na niya itong gamiton sa una-una, pagpamuhat, ang resulta iyaha ka na sa Diyos. Divine production ka na. Kaya usarabas mga requirements sa Diyos mawang nga kita mga magtutuo, magmabungahon, be fruitful and abundant sa atong mga ipabuhat sa Diyos, ipatuman sa Diyos. You see? Now, again, let's reverse concentrate. Let us recall na po sa 7 lagi ka requirements in the spiritual life. Routine, may naguna. Sunod, organized life. Organisado. Pinaluna ang kinabuhi. Ikatulo, true scale of values. Ang tinuod gyud nga kanang ingnon ta pasiuna, may iba nagkakonsep pasiuna sa imo mga values, mga priorities sa kinabuhi. Ikaupat, ang imong paghimog mga tukma maayong mga desisyon ug kini mabuhat lamang nimo from a position of strength. Unsa man ni position of strength?
operational divine dynasty. Ang atong royal palace. Ang atong puy-anan. The protocol plan of God. Nga diin ra kanarang lugar matuman nato to fulfill the protocol plan of God. Atong matuman ang plano sa Diyos sa atong kinabuhi. Unya ang ikalima nga requirement, ang persistence. Pagkamalahotayon, makugihon, masigihon, ug ang perseverance, pagkamalahotayon. Okay? One more thing. Kitang mga anak sa Diyos, kitang mga Kristohanon, gipuy-an na kita sa Diyos Espiritu Santo. We are indwelt by God the Holy Spirit. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Nga kining kanang ang tuyo nini nga gipuy-an ta Espiritu Santo is to make way for the Shekinah glory. Kinsa man ni Shekinah glory? Si Ginoong Jesucristo. You see? Murag karon patamo tandog dining bahin sa Shekinah glory. Si Ginoong Jesucristo nitawag og Shekinah glory. So mo na nga ang tuyo nga kita gipuy-an Espiritu Santo sa atong lawas. Lawas ha? Nya sa atong lawas magpuyo ang Espiritu Santo to give way to the Shekinah glory nga si Ginoong Jesucristo nga anha na siya mo hari mo dumala sa atong kinabuhi. O kining maong Diyos nun nga gahom. His divine power is available 24/7, 365. Apahan, again, it's a matter of choice. Naranimos pagpili. Si Ginoong Jesucristo never committed a single personal sin. Never. Wag yun. Bisag kamay na lang yung sala. Wala siya makahimog gamayng sala while he was in this world. Nga naman, tungod kay nagpadayon siya sa tanang higayon sa pagpuyo didto sa iyang prototype divine dynasty. Kasabot ka? Tungod kay dito siya magpuyo, siya unsa wa gyud makabuhat tong bisag gamay sala. Of course, wa pud siya kinahanglan magasasala. Wa siya kanang original nga sala ni Adan or Adam's original sin. O na nag-iya sa hingpit nga pagkamatarong sa Dios, ug siya ra gyud bugtong hingpit nga sakop sa kaliwatas tao. He was the only perfect member of the human race. You see, all these requirements mo ni nakapahimo nga manluluwas si Ginoong Jesucristo. Siya ra ang hing-qualify. Kasabot ka? So si Ginoong Jesucristo, dito rin siya magpuyo sa iyang prototype divine. Now, it is a mental attitude. Di man ha? Iyan nakalimti. It's a mental attitude. So, our Lord Jesus Christ utilized his mental attitude by saturating his mind with the Word of God. Mao po na iyang buot na tong tumanon o sundon. You see? Kung ato nang nalukop gini atong pangunahon na, we're saturating our mind with the Word of God. Naon sa man ni pag-saturate ug di ka magtuon sa Dios niya, magkanang laktaw-laktaw, dili kinta kanang persistent o consistent imong pagtuon, laktaw-laktaw ba? Sa gana nimo magtuon kas mo. Now, why mahimo? You see? Dili ka mahimong unsa kanang victorious or winner believer. Dili. So mo na itong isil-sil ni mo nga, it's a matter of choice. You can either be kanang a winner or a loser. Papilion tao ginamit ang atong free will. You see? Tiyan mo na ang unsa ka importante sa papel sa atong kinahiyang kaugaling kaubuton or free will. You see, it is our authority.
Inom do makantong atong i-explicar nimo nga dako kayong V which stands for volition. Laingan sa volition, free will. Kunya sa ibabaw niya na mao ang litra nga A, which represents authority, otoridad. O diha sa sentro niya na, in the navel of it, sa puso niya na, dakong marka kanang litra nga R that stands for responsibility. Kita nimo? So mo ni, ang atong free will kanang plays a big role sa atong kinabuhing Kristohanon. Now, so our Lord Jesus Christ while he was in his first advent din sa kalibutan, nagpuyo siya subat sa mga katawhan itong panahon na. Dito rin siya magpuyo sa iyang prototype divine dinosphere. He remained perfect and never sinned. Yun siya magkasala. That's why nahimo siyang mananaog. He became a winner. Nga mao po na buot niya sa Diyos nga atong mapanag-iya, maangkon. May kinihinungdan, he was able to reach his goal, to die at the cross. Na, ito nga, nagmalampuson siya sa pagkabot sa iyang kanang tumong, his goal. Now, as we said, di padugay, itong giingon nga, si Ginoong Jesucristo remained impeccable, meaning sinless. Huwag sala. Atol sa iyang unang pag-ani dinhi, first advent. Kini si Satanas, kung ginaingon nimo, avowed enemy of God, mitintal niya, ni Ginoong Jesucristo, to destroy. Just imagine, ang tuyo ni Satanas nga iyang gitintal, aron magguba kanang kini nga itong isugutang hypostatic yun ni Ginoong Jesucristo. Tiyaw mo na. Mao gito iyang goal. Nga iyang bungkagon, iyang gubon ang hypostatic yun ni Ginoong Jesucristo. Now, we are tempted to destroy our spiritual life po. Mao po na iyang tumong. See? Nakita nimo? Nasabtan ba nimo kaning akong tinaw nimo? Ang tumong ni Satanas nga kita tintalon niya mao nga gubon po niya ang atong espiritualong pagkinabuhi. Asabta gina. No maka ako ka ba nga maguba kining atong espiritualong kinabuhi? Ang iyang tumong nga kita mahimong miserable. Kaya mao man lagi ng prinsipyo diha nga misery loves company. The most miserable creature is Satanas. The most miserable creature. And he wants as many people, mahimo ang tanan, makumbinsir yun niya, madani niya. Kay pantay, kay kini Satanas. He is very cunning, con artist. Lantip gina siya, puyaw gina siya mo kumbinsir niya pa Satanas karon magpakita pag nimo. Mada kasi iyang pagka kanang madanihon, malantip, di kanang kuyaw ng binuhat sa Dios. So pa siya malaglag. Yung pagkaroon may laglag naman na makaning siya. Deceptive, full of deception. Kaya siya magilang kanang amahan sa mga bakakon. Siya ang amahan, father of lies and deceit. Mao na nga ang iyang tumong, balikon ako, ang tumong ni Satanas nga tintalon taniya, mao nga iyang gubon to destroy our spiritual life, which we cannot afford. Gusto? Now, of course, makaingon ka, na lang kung nagtubo, nakaspulong sa Diyos. Mo nang ikinahanglan ng itong pagtubo.
pagsangkap sa atong kalag sa mga hinagiban, mga kasangkapan alang sa pag-asdang sa bisag unsang tentasyon nga himuong Satanas ngani kanato. God is the author of winners, dili losers. He is the author. Buot siya nga ikaw ug akong mga magduduo mahimong mananaw. Unsaon? Pagtuon, pagtuo, pag-ila, pagsabot, kanang dawat sa pulong sa Dios. Pagtuon. You see? On a daily basis. Well, kita mo ka og luto kadadlaw, pakanon po nga itong kalag, adlaw-adlaw. Sabot ka. Ang tao di mabuhi pinagi sa tinapay lamang, kundi pinagi sa pulong sa Diyos, magagula sa baba sa Diyos. Namo ni nga itong ipuntunan. So, si Ginoong Kristo nagpabilin gyud siya nga impeccable, sinless atol sa iyang first advent. Mao na nga si Satanas ay tental nato karon kay wa naman si Ginoong Kristo naman sa iyang gingarian karon nga kita dinhin ibilin niya sa iyang teritoryo, kita'y rumbo niya, kita'y unsa asdangon niya, yang harungon nga ala o nagiingon og iyatang lawgawon ba ang mahimo magguba niya daw spiritualong pagkinabuhi. Now, we cannot afford nga iyang maguba ang spiritualong na itong kinabuhi. O ang bahin na pong balik sa Ginoong Kristo, ang iyang pagka-Diyos was both untemptable, dili matintal, and impeccable, dili makasala, while his humanity gitintal but was temptable but impeccable. Busa si Satanas mi-atake sa pagkatao ni Ginoong Kristo, inay sa iyang pagka-Diyos. But what was the outcome? Ano may resulta? Pakyas si Satanas, desperately he failed, and our Lord was victorious, mananaw. Mao po na buot ni Ginoong Kristo nga atong dangatan makabot. Now, kung magisugot kayo ng tentasyon, let us remember nga temptation is not sin. Okay? Karon pati nga ka makadungog ni ang pagtintal dili sala. When will it become sin? Kang pagutanon pag-usap kung nasil-sil na maginan nimo. Kano sa man na mahimong sala? Well, mahimong sala ka lang when you consent to sin. Musugot ka. That is when it becomes sin. Understand? Samtang gina. Ug nahibaw ka, when we talk about our Lord's hypostatic union, had he succumb kung napildi pa siya sa pag-ataking sa tanas nga tentasyon, maguba ang taang iyang pagka-hypostatic union, di ba? Ma-devastated ang ta. And our salvation would not have been possible. Tiyan mo na. Kung napildi pa siya. Now, ang atong Ginoong Kristo, nagasalig lang yun siya sa pagka-omnipotente sa Diyos Espiritu Santo. He only depended on the omnipotence of God, the Holy Spirit, as humanity. Ginamit niya ang mga spiritual assets o ang iyang pagpuyo kanunay didto sa iyang prototype divine dynasphere. Iyang gihukasan, iyang gihuas. He emptied himself, putting aside sa iyang mga kinaiyang Diyos non divine attributes. Mo nagingan nato sa Doctrine of Kenosis, right? Okay, din nilang mo nagtaputob karon ato ipadayon ni ugma. Ayaw si Piata ang sumpay pag yun ni kay daghan patag pangahisgot ta. Magampo ta. Amahan namong langiton, pasalamat kami kanimo nining matambis nga gayon nga nagiuban kami kanimo sa pagtuon sa imong mga pulong, imong mga kabuoton, imong mga tuyo, plano sa among kinabuhi.
which is the best and the highest. Thank you, O Lord, for giving this opportunity to be able to continue in our spiritual momentum. We pray that you guide us and protect us from any harm. Dada kami pagbalik, dinhining dapita, ugma. Aron kami makapadayon sa among sibog at tusunahan sa among Kristohanong pagkinabuhi nga mao ang paghimaya kanimo. Salamat nining Bible study through the YouTube under the Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan namong gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo, among bugtong manluluwas. Amen.